Radio, Electrocare Corporation, Kansang Buhatan, Anaa Mahimutang sa Zone 12, Old Poblacion, Taguluan, Misamis Oriental. CDO, Electrocare Corporation, na maligya o muhatag sa nagkalain-laing servisyo, sama sa supply and installation of power, distribution, and dry-type transformers, general repairs, reconditioning of power, distribution, and dry-type transformers, general repair, reconditioning of all types, AC, DC motors and alternators, servicing and preventive maintenance of power substation, transformers and switch gears, general repair, reconditioning of reclosers, transmission line, private pole installations. Alang sa dugang kasayuran, mahimo kamong mutawag sa mga numero ug alang sa mga Globe users 0917-622-1344. 0917-622-1355. Alang sa smart users 09-999-922123. 09-999-922124. Alang usab sa mga SAN subscribers 0922-867-3976. CDO Electrocare Corporation. Balita sa Angas City sa DXGC. Balita, balita, balita. Grace Covenant FM News Headline. Patna sa tibuok kapupunan, alas 7:06 sa buntag. Good morning, Mindanao! Assalamualaikum, Lanao del Norte. Maayong buntag, Bacolod. Ani ang uluhan sa atong mabalita karong adlawa, Lunes, Enero 22, 2022. Alang sa balitang nasyonal, magnitude 5.3 nga linog miigo sa habagatang silangan sa Davao Oriental, samtang magnitude 6.1 usab nga linog miigo sa kadagatan sa Davao Occidental, ug hinay nga linog miigo sa baybayon sa Ikbayat Batangas. Gisugda na sa COMELEC ang pag-imprinta sa mabaluta sa election 2022 para sa BARM. Nagsuspitsa ang Cagayan de Oro City nga ang Omicron variant anaana sa ilang syudad tungod kay nakatala sila og 1,255 kabag-ong kaso sulod sa 7 kaadlaw. Lanao del Norte, gibutang na sa Alert Level 3. Resulta sa bakuna ni atong Biyernes, Enero 21. Ris bakuna karong Enero 26 og 28, 2022. O ang katapusang uluhan sa atong mabalita. Team Servisyong Tinudanay sa Lungsod sa Maigo nang hatag og painit nga pan og mga sabon panglaba og pangkaligo sa Ilaya poblasyon ni atong Sabado, Enero 22, 2022. Aniya ang atong balita sa Angas City sa DXGC. Balita, balita, balita. Aniya ang inyong tigbalita. Mao kini ang dugukan sa atong mga balita karon. Magnitude 5.3 nga linog miigo sa habagatang silangan sa Davao Oriental, samtang magnitude 6.1 usab nga linog miigo sa kadagatan sa Davao Occidental, ug hinay nga linog miigo sa baybayon sa Itbayat Batanes. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PhIVOLCS) nitahong usa ka magnitude 5.3 nga linog ang miigo sa habagatang sidlakang bahin sa lungsod sa Manay sa Davao Oriental niadtong Domingo sa hapon. Ang linog niigo alas 2:23 sa hapon, tectonic ang origin ug adunay 19 ka kilometro ang giladmon sa focus. Samtang walay gipaabot nga kadaot sa linog, lagmit adunay mga aftershocks. Sa laing bahin usab, usa ka magnitude 6.1 nga linog ang miigo sa kadagatan sa Sarangani sa Davao Occidental niadtong Sabado sa buntag, matud sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PhIVOLCS). Ang linog nahitabo alas 10:26 sa buntag, matud sa PhIVOLCS. Ang tectonic nga linog adunay epicenter sa 03.27
degrees north, 126.67 degrees east, o 275 kilometers sa south, 30 degrees east sa Balut Island sa Sarangani, Davao Occidental. Ang linog adunay giladmon nga 33 kilometers. Nabati kini sa fall intensity 3 sa Sarangani, Davao Occidental. Intensity 1 libak Sultan Kudarat. Ug matod sa FIVOX, walay gilauman nga damyos apan posible nga magluntad ang aftershocks. Samtang walay hulga sa tsunami base sa tanang nagamit nga datos ug kini gipaabot nga impormasyon aron masayran sa Katawhan matod sa FIVOX. Gibati kini sa mosunod nga intensidad. Ang FIVOX unang mitaho sa linog sa magnitude 6.5 unya gi-revise kini ngadto sa 6.1. Sayo niini usa ka magnitude 5.4 nga linog miigo sa lungsod sa baga nga sa Davao Oriental alas 4:43 sa buntag. Dugang pa niini nga balita, aduna usab usa ka 5.2 magnitude nga linog ang miigo sa itbayat sa Batanes sayo sa Miyerkules sa buntag ang taho sa FIVOX. Ang linog nga tectonic ang origin na hitabo alas 3:00 sa kaadlawon nga adunay gilawmon nga 184 kilometers. Gireport usab sa FIVOX nga walay damyos nga gipaabot. Bisan pa, ang mga residente kinahanglan nga magdahom sa pipila ka mga aftershocks. Ang sunod nga balita, gisugdan na sa COMELEC ang pag-imprinta sa mabaluta sa election 2022 para sa BARM. Gisugdan na sa Commission on Elections kung COMELEC ni atong Domingo sa buntag ang pag-imprinta sa mabaluta para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kung BARM na nga gamiton alang sa Mayo 9, 2022 Automated Election System. Sa tweet, ang tigpamaba sa COMELEC na si James Jimenez, may pahibalo nga nagsugod na ang pag-imprinta sa maopisyal nga baluta para sa 2022 national o local nga eleksyon. Ang pag-imprinta sa maopisyal nga baluta para sa 2022 national o local elections nagsugod sa gibanabana nga 11:27 sa buntag karon at ni Enero 23, 2022 sa National Printing Office, ingon niya. Dugang pa ni Jimenez nga 2,588,193 ang kinatibuk ang ihap sa mga baluta sa BARM nga maimprinta. Magsugod ang pag-imprinta sa mga baluta para sa Lanao del Sur nga mukabat sa 685,643 ka mga baluta, matod niya. Makita na nimo nga ang iconic nga disenyo sa baluta nga gipailalom sa usa ka pagsulay nga pag-imprinta, ingon ni Jimenez sa mga tigbalita. Samtang ang pag-imprinta sa 60,000 ka-official local absentee voting kun love nga mga baluta nagsugod ni atong Enero 20, Huwebes sa gabi, si Jimenez miingon. Ni atong Domingo, gikumpirman Jimenez nga nahumana ang pag-imprinta sa manual nga local absentee voting o overseas absentee voting ballots. Una lang na matikdan sa COMELEC nga kapin sa 66 milyones or 67 milyones ka-official nga baluta alang sa 2022 national o local nga pinilay ang iimprinta. Ang 2022 national o local nga eleksyon gikatakda sa Mayo 9, 2022. Ang sunod nga balita. Nagsuspitsa ang Cagayan de Oro City nga ang Omicron variant anaa na sa ilang syudad tungod kay nakatala sila og 1255 ka bag-o nga kaso sulod sa pito ka adlaw. Sa Cagayan de Oro City, pinaagi sa Mindan News, nagkanayon nga ang COVID-19 mikaylap sa syudad sa tulin nga mas paspas sukad sa pagsugod sa global nga pandemya ug ang mga opisyal makahunauna lang nga kini ang Omicron nga variant nga maoy hinungdan sa pagdagsang. Ang pagdagsang sa mga kaso sa COVID-19 makapaalarma kaayo. Wala pa ako nakakita nga ingon kadaghan nga pagtaas sa duha ka tuig nga pandemya, ingon si Dr. Gina Ichon, pangulo sa Research and Development sa State-run Northern Mindanao Medical Center kun NMMC. Matud ni Ichon nga nahadlak siya nga musaka pa ang ihap sa mga kaso sa Cagayan de Oro City sunod semana. Ang Cagayan de Oro City nakatala og 1255 ka bag-ong nga kaso sulod sa pito ka adlaw. Gikan sa kinatibuk ang 22,279 kakaso ni atong Enero 15 ngadto sa 23,534 ni atong Enero 21. Sumala sa datos sa Department of Health, DOH Center for Health Development sa Northern Mindanao.
Ang siyudad nakatala og 1,767 kakaso sulod sa duha ka semana gikan sa 21,767 atong Enero 8 ngadto sa 23,534 atong Enero 21. Diin 275 ka bag-ong kaso ang natala ni atong Enero 21. Gikalkula sa Mindanus ang adlaw-adlaw nga rate sa pag-atake alang sa duha ka semana nga yugto sa 17.32 matag 100,000 nga mapopulasyon. Giklasipikar sa Central nga opisina sa DOH ang usa ka lugar nga dunay adar nga ubos sa 1,000 nga ubos nga peligro samtang ang mga lugar nga labaw sa 7 taas nga peligro. Giapa, ubos sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Disease and Mindanao's Alert Level 3 gikan Enero 14 hangtod 31 tungod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Gikan sa Disyembre 25 hangtod Enero 8, ang syudad nakatala lamang og 118 ka kaso og adar nga 1.15 kada 100,000 ka populasyon. Dili ni Delta, kini maong Omicron na ang mga impeksyon kusog kaayo nga mikalap, ingon ni Etchon. Matod ni Etchon nga nagpadala sila og swab sample sa Philippine Genome Center aron pag-validate sa ilang pagduda nga ang mas mataptan nga variant sa Omicron maoy hinungdan sa pagsaka sa mga impeksyon sa COVID-19 sa syudad. Naguha pa sila sa resulta. 14 ka kaso sa Omicron ang natala sa Mindanao sukad ni atong Enero 20, 7 sa Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao, 5 sa Davao Region ug 2 sa Rehiyon Dusi nga mas nailhang SOC Sergeant sumala sa DOH Davao, DOH SOC Sergeant ug sa Ministry sa Panglawas sa BARM. Ang City Health Office nakatala og 8 ka COVID-19 related nga kamatayon sukad ni atong Enero 17. 4 sa mga nangamatay ang wala na bakunahan samtang ang laing 4 adunay comorbidities matud sa mga opisyal. Lakip sa mga residente nga bag-o lang nataptan sa COVID-19 mao si Dr. Ted Yu, Medical Officer sa Cagayan de Oro Health Office og prominenteng tao sa kampanya sa COVID-19 sa syudad aron masumpo ang ma-transmission sa COVID-19. Nag-isolate si Yu human siya positibo sa virus kaniadtong Martes, Enero 18. Gipahimang noan ni Itchon ang mga residente batok sa pagpaubos sa Omicron nga dali nga mataptan labi na sa mga wala pa na bakunahan. Matod niya sa 90 ka mga pasyente nga na-confine karon sa NMMC, 90% ang wala na bakunahan. Si Mayor Oscar Moreno miingon nga ang Omicron dili kaayo grabe alang sa mga hingpit nga nabakunahan o sa mga nakadawat sa mga booster shot. Kana ang pilak nga linya sa kini nga pagdagsang, kadaghanan sa mga nataptan nga mga malumong nga kaso, ingon niya. Balitang lokal. Lanao del Norte gibutang na sa Alert Level 3. Ang pangagamhanan sa probinsya sa Lanao del Norte nagpagawas na usab og bag-o nga executive order kabahin sa pagbutang sa probinsya sa Alert Level 3 tungod sa nagkataas nga bag-ong aktibong kaso sa COVID-19 nga miabot na kini sa 149 ka mga individual. Sugod ni atong Enero 20, 2022, ang IATF nag-anunsyo nga ang probinsya sa Lanao del Norte gibutang na sa status nga Alert Level 3 tungod sa kalit nga pagsaka sulod lamang sa duha ka semana. Sumala sa kalagdaan gikan sa IATF, ang face-to-face nga klase gisuspende usa, mga sports, pirya, karaoke ug panagtapok sa usa ka lugar hugot nga gidili. Mahimo ang usa ka lugar tiguman apan kutob lang sa 30% ang makasulod ug kinahanglan nga kumpleto na sa bakuna ug 50% usab sa gawas nga katiguman. Ang kananan nagadepende kini sa pagtugot sa lokal nga pangagamhanan kun hain kini mahisakop. Ang curfew hours sa tibuok probinsya magasukad nasa alas 10 sa gabi kutob sa alas 4 sa sayong kabuntagon. Ang mga munisipyo nga nahisakop sa probinsya sa Lanao del Norte gimanduan nga ilang iimposar ang mga protocol o kini nga kamanduan magpabilin nga epektibo taman nga adunay ipagwas nga bag-ong kamanduan gikan sa IATF sa probinsya. Sunod nga balita, resulta sa bakuna ni atong Biyernes, Enero 21. Sa makausa pa, ang atong Rural Health Unit naghatag kanato sa impormasyon kabahin sa mga nabakunahan kanadtong Biyernes, Enero 21, 2022.
Sumala sa datos nga gihatagan nato ni Nurse Froilan May Olado kahapon ang ato ang COVID-19 coordinator og ni Nurse Richard Tan ang ato ang Municipal Health Nurse, adunay 215 ka mga individual nga nagpabakuna ni atong Biyernes o mao kini ang nakadawat sa Sinovac 68, Pfizer 72, AstraZeneca 50 og Janssen adunay 25. Alang sa first dose may 17 ka mga individual, isa sa A2, tulo sa A3, isa sa expanded A3, lima sa ROAP o pito sa ROPP nga mga categories. Alang usab sa second dose, may 122 ka mga individual. 17 sa A2, 2 sa A3, 14 sa A4, isa sa A5, 61 sa ROAP o 27 sa ROPP nga kategory. Samtang ang booster dose, may 76 ang nakadawat. 7 sa A1, 3 sa A2, 26 sa A3, 24 sa A4, 5 sa A5, o 1 sa ROAP. Ang maong aktibidad gisupervisahan sa Provincial Monitoring Team member nga si Ms. Krishna May, bayno sa samtang ang atong mga screeners sila si Dr. Teresa M. Reponte o si Dr. Ian Mark S. Reponte. Reyes bakuna karong Enero 26 o 28, 2022. Sa laing bahin ng atong mga kawanin ni sa Rural Health Unit, buot mong pahibalo sa katawan sa bakulod nga adunay ipahigayon nga pagpangbakuna karong Pizza 26 o 28 ning bulan sa Enero 2022 dito sa atuang Bakulod Civic Auditorium adlaw kini nga Miyerkules o Biyernes. Sila nag-awhag sa mga bakulod nun ilabi na gayod katong wala pa mabakunahe sa pagpabakuna na. Ayaw kahadluki ang dagom sa injection, kundili ang virus nga mahimong makamatay kanimo sa imong mga minahal sa kinibuhi ug sa imong pamilya. Adunay panghatag nga first dose, second dose ug ingon man ang booster dose aron sigurado nga protektahan ka. Padayon gihapon ang pagpangbakuna sa nag-edad og 12 ngadto sa 17 anyos ug kinahanglan nga magdala lang og authorization letter gikan sa maginikanan ug kinahanglan nga magpauban gayod og guardian sa pag-adto sa vaccination area. Timani ang adlaw, Miyerkules ug Biyernes kini, Enero 26 ug 28 ni ining tuiga. Sa laing bahin ato karong paminawon ang report sa atong kaubanan sa buhat. Unahon nato pagtawag si Kajiro Minangkas alang sa iyang report. Kajiro Minangkas, please come in. DXGC News Report. Mayong buntag Mindanao. Mayong buntag Lanao del Norte, mayong buntag Bacolod. Basis sa report nga itong nakalap karong buntaga, upat na kalalawigan gibutang sa IETF sa Alert Level 4. Mao kini ang gibawal sa Alert Level 4. Bawal magawas sa balay ang nag-edad ubos sa 18 anyos o 65 pataas. Mga museums, internet cafe, billiard hall, bowling alleys o sa susaman ini nga mga lugar, face-to-face classes, casino, mga religious gatherings, necrological services, social events, indoor sports, other personal care services, mga establishmento ug aktibidad sa mga lugar nga ilalom sa granular lockdown. Gibutang sa IETF ang mga lalawigan sa Kalinga, Ifugao, Mountain Province ug Northern Samar sa Alert Level 4. Sa pahayag ni atong maaging Huwebes, si Cabinet Secretary Carlo Nograles Mingon, nagsugod kini ni atong Enero 21 hangtod Enero 31 ning bulana, danang na naka-Alert Level 3 ang nabanggit ng mga lalawigan. Sa Alert Level 4, mga establishmento tugutan lang nga mag-operate sa 10% indoor capacity para sa vaccinated o 30% outdoor capacity. Sa pagkakaroon, gibutang sa IETF sa Alert Level 3, sugod Enero 21 hangtod 31 ning bulana ang mga musunod nga mga lugar. Dapit sa Luzon, Apayao, Puerto Princesa City ug Masbate. Sa Visayas, ang Siquijor lamang. Oga dinhi sa Mindanao, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Lanao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental, North Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Surigao del Norte, Maguindanao ug Basilan. Alang sa DXGC Balita,
kini si July Aguilar reporting, may buntag. Balita sa Ala City sa DXGC. Balita, balita, balita. Salamat kanimo Kajiro Minangkas. Alang sa police report atong pasulun si Kaji Michael Balcon. Kaji Michael Balcon, please kami. DXGC Police Report. Sa patungan na sayra na karunga buntaga gikan sa kasaligang wala na makaipsot sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency ko nga pirya ang ilang giilang target list nga nanimuyo sa mga barangay akong purok 11 barangay Tambakan siyudad sa Iligan gila ang nga suspitsyado nga maoy nagpagdin nga nabungkag sa pirya Bispinosa alias Inday Kulot. Lakit nang nasikupsab ang upat ka mga suspitsyado nga nila sa pangalang si Jimar Abutanmo, Mark Espinosa, John Anthony Baliesta, o inguman si G. Abutanmo. Nakumpiskar nga ito sa mga suspitsyado ang walo ka mga sasingag ito ang mga syabo. Nga rin mo timbang kini sa 12 kagramos nga din akong aduna estimate market value nga mukantidad nga ito sa 7,000 kapisos. Matod ni Pia Agent Wax nga taon-taon na nila nga dekor ang mga kalihukan sa mga suspitsyado. Inungdan nga nasa punragyod sa ilahan ng mga kamot. Idala na dito sa regional nga buhatan sa PDA ang maong mga suspitsyado alang sa ipagayon ng ugang investigasyon. Report nga doon nasa Iran karong buntaga alang sa 7 o'clock news. Johnny Amori reporting. Balita sa Ala City sa DXGC. Balita, balita, balita. Salamat kanimo ka G. Michael Balcot na inintungura atong paminawon si ka G. Sis Kabilida alang sa presyo sa mga palaliton sa atong kamerkaduhan. Sis Kabilida, please come in. DXGC Price Update. City sa DXGC. Balita, balita, balita. Maminaw na kita sa kahimtang sa atong panahon karong adlaw. DXGC Weather Update. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong adlaw, Lunes, Enero 24, 2022. Ganin ang alas 3 ang takna sa sayong kabuntagon, adunay nakita nga LPA kun low pressure area nga gibanabana basis sa tanang magamit nga datos diha dapit sa 445 km silangang bahin sa Surigao City, Surigao del Norte. Ang Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga Region, Northern Mindanao ug Davao Region makasinati sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug pagpanalugdog tungod sa pasungan sa LPA, Contraf of LPA. Ang Metro Manila ug ubang parte sa Pilipinas makasinati ug panalagsang pagdag-um ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati o panalagsang pagdagom nga tuna sa mapanganurun nga kalangitan, inubanan sa patak-patak na pag-ulan o pagpanalugdog tungod sa localized thunderstorms. Adunay posible nga pagbaha o pagdahili sa yuta sa panahon nga mukusog ang ulan. Kasarangan nga tuna sa kusog nga hangin nga magagikan sa aminang silangang direksyon, maoy magpasulabi sa silangang parte sa Mindanao. Ug ang kadagatan ining dapita kasarangan nga tuna sa kusog ang pagbalod. Sa ubang bahin sa Mindanao, hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangang direksyon ug ang kandagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Samtang karong adlaw diri sa atong probinsya sa Lano del Norte, may temperatura nga 24 degrees Celsius ug sa atong lungsod sa Bacolod, may temperatura nga 25 degrees Celsius.
Sa laing bahin ng atong kadagatan, gisukod kaganinang alas 5:16 ang takna sa buntag, Philippine Standard Time, dito sa atong kadagatan sa Esperanza. Bakulod Lano del Norte ang pinakataas nga taob sa dagat. Nakita ganinang alas 2:20 sa sayong kabuntagon nga may katasun sa sukod nga 1.2 meters. Ug ang pinakababaw nga paghunas, makita nato karong alas 9:05 sa buntag nga may sukod nga 0 meter. Ang adlaw misidlak ganinang alas 6:02 sa buntag ug musalop karong alas 5:45 sa hapon. Ang bulan magpakita nato karong alas 10:59 sa gabi ug musalop kini sa alas 10:29 ugma sa buntag. Kining impormasyon kinutlog gikan sa PAGASA, Department of Science and Technology. Balita sa Alas City sa DXGC. Balita, balita, balita. Alang sa katapusang hanay sa atong mga balita. Team Servisyong Tinud-anay sa Lungsod sa Maigo nang hatag og painit nga pan o masabon pang laba o pangkaligo sa ilayang poblasyon ni atong Sabado, Enero 22, 2022. Ang Team Servisyong Tinud-anay sa Lungsod sa Bakulod nga pinangluhan ni LL Mihurada o Lantumotya sa sayo sa kabuntagon ni atong adlaw nga Sabado, Enero 22, 2022, nag-aapod-apod sa napod sa mga ginagmay nga tabang sa atong kaigsuunan nga nabiktima sa baha nga hangtod karon wala pa naka-recover sa paghinlo o pangpanlabas sa mga sinina o gamit nga nabahaan. Nakita gayud kini sa grupo ni atong Sabado sa ilang pagpangbalay-balay sa Team Servisyong Tinud-anay. Ang grupo walay puas ang gipakita nga tabang bisan sa ginagmay nga pamaagi apan kinasingkasing kini nga ilang gipanghatod sa mga kapin kung kulang sa 65 ka mga residente. Kana dakong kalipay sa grupo nga makaserbisyo sa mga lungsuranon sa Maigo. Alang sa malulupyo sa Maigo, ayaw kamo kalimot sa pagsunod sa programa diri sa kahanginan matag alas 5 sa hapon ngadto na sa alas 6 sa sayong kagabion sa Servisyong Tinud-anay. Diin ihatod ang mga kamatuoran o mga panghitabo sa lungsod sa Maigo kay inyong katungod ang masayod sa lakat sa inyong lungsod. Sugod karong hapon, ang Team Servisyong Tinud-anay maghatag na og load sa makatubag ug sakto sa mga pangutana unya nga ihatag. Kini nga trivia sa kahanginan alang lamang sa mga lumulupyo sa Maigo nga makatubag. Busa paminaw kamo unyang hapon. Mao kadto ang malabas nga mga balita nga atong nahipos ni ining adlawa. Sa ngalan sa atong audio operator ug sa master's control nga si DJ Ironman ug sa atong mga field reporters Kajiro Minangkas ug Michael Balcot. Alang sa DXGC, balita, balita, balita. Kini ang inyong tigbalita, Audrey Gaid Estrada. Magandang umaga, God bless everyone. Bakulod padayon pagsidla. Balita sa Alas City sa DXGC, balita, balita, balita. Ba, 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 bakunan.